sa makausapa mga kaigsunan. Nagapasalamat na sab kita o dako sa Ginoo. Nini karon nga tagna nga sa diin giatagan sab kita sa Ginoo sa dako nga pribilehiyo nga kita makapadayon sa ato nga hiusa sa pagkatuon o sa pagpamalandong sa iyang balaan nga pulong. O salamat sa Ginoo nga sa kanunay ang Ginoo panalangin ka nato sa mga espirituhanong panalangin diha kang Kristo Jesus. So salamat sa Ginoo nga sa nianing paagi magkakaiusa kita no sa ato nga pag tuon o sa pagpamalandong sa pulong sa Ginoo. So sa ato nga pagpamalandong sa pulong sa Ginoo anya na kita sa kapitulo 26 no sa book of Mateo. So ang Mateo mga kaigsunan mo ni siya ang pinakataas no nga kapitulo diri sa Mateo aduna siya 75 ka mga bersikulo. O sa dili pa kita mag-adto sa pagbasa nini o sa pagpamalandong ini mga kaigsunan mag-adto sa kita sa ato nga pag great no sa ato nga mga kaigsunan sa nagkalain nga mga dapit. Una ko nga gi-greet ato mga kaigsunan sa diha sa Bohol no sa mga ato nga mga kaigsunan o usab sa mga pastors o sa mga workers no o usab nga gi pasalamatan ang mga tawo nga gigamit aron nga kini nga maong programa mapahiluna o mapadayon sa nianing pagi ato nga gipasalamatan ang mga katawan usab mga kaigsunan nato nga nagapadayon sa pag-ampo aron nga kini nga maong buluhaton sa pagtuon o sa pagpamalandong sa pulong sa Ginoo magpadayon gayud no. Atong ipasalamatan si Sister Faye no sa iyang pag edit o sa pag-upload nini nga maong programa nato ang The Bible Gospel Hour. Okay? O pasalamatan po nato og dako ang Ginoo sa mga pastors nga nag-share usab no sa pagtulon-an nga aniya sa Mateo no. Salamat sa Ginoo sa iya gayod nga paghatag kanato og pribilehiyo nga makapakigbahin kita sa pulong sa Dios. Ako nga gi-greet ato mga kaigsunan diha sa may Tagbilaran no kauban ni Pastor Christian Maurice Jesus no ug sa iyang family o usab sa ato nga mga sa kauban sa kauban no nga buhat sa mga buluhaton labi na gyud sa pagtudlo sa mga kabataan kang Sister Bethel kang Brother Meljon o sa mga kaigsunan usab nato diha sa may San Isidro Tagbilaran diha sa may site no. Salamat sa Ginoo sa katasig nga iyang gihatag nga nagapadayon kita sa pangalagad sa Ginoo. Ako sa mga great ato mga kaigsunan diha sa may Dawis kauban ni Dr. Katuran, Ma'am Lini ug usab sa Clarin family, Pastor Chibar ug sa mga kaigsunan usab nato diha sa may Dawis no. Ug usab ato sa mga gi-greet sa may Albor ilan ni Pastor Sirio kauban lang ni Mama Silsa ug usab sa to nga mga kaigsunan diha sa may Bahi Albor ug usab sa Basak Dako kauban lang ni Pastor Nardo, Brother Ondoy, Sister Lita ug usab sa tanan nato nga mga kaigsunan diha sa may Basak Dako. Ug usab ato sab nga gi-greet no diha sab sa may Calvario Luway no
diya sa Ati tribe no, ato nga gi-greet diha sila ni Pastor Ramil no, ug usab sa iyang misis nga nagatudlo sab sa mga kabataan. Salamat sa Ginoo sab sa mga kaigsunan nato diya sa may Kalbaryo Luway nga nagapadayon gayud sa pagpangalagad sa Ginoo. Ug usab ato sab nga gi-greet ato mga kaigsunan sab sa may Hagna kaubanan ni Pastor Banjon, usab ila ni Ma'am Bika, usab sila ni Pastor Tikson, Sister Lilibet, no, Brad Hamiro, sa tanan nga mga kaigsunan nato diya sa Hagna no, salamat sa Ginoo gayud sa iyang padayon nga pagdasig no kanato sa pagpadayon sa pagpangalagad, pagtudlo sa mga kabataan usab sa pagsangyaw sa pulong sa Ginoo. Salamat gayud sa Ginoo, dalaygon gayud ang Dios. Ug usab diha sab sa Gindolman no, diyan ni Pastor PG no. Salamat sab sa Ginoo sa tibok niya nga family ug sa atong mga kaigsunan usab diha no sa may Gindolman kaubanan ni Pastor Alihan. Ug usab ato sab nga gi-greet bisan pa usab sa ila ni Pastor Undo no sa may Ubay no, sa tibok niya nga family, sa tanan usab nga mga kaigsunan nato diha ah, sa Ubay no. Salamat sa Ginoo sa iya gid nga paghatag og kadasig nga kita makapadayon sa pagpangalagad sa Ginoo. Ug usab sa diri sab sa ah, Buena Vista no, na Pastor Gideon o sa tibok niya nga family, sa tibok nga mga lagad usab sa Ginoo no. Salamat sa Ginoo sa iya sab nga kayo o sa pag dasig kanunay nga kita makapadayon kayo sa makapadayon usab kita sa ato nga pagpangalagad sa Ginoo. Usab sa diha sa may Kalapi ila ni Pastor Batausa no, sa tanan no mga kaigsunan nato diha sa may Kalapi. Salamat sa Ginoo sa kadasig nga gihatag sa ato nga pagpangalagad diha sa ato nga buhi nga Dios. Ug ako sab nga gi-greet bisan pa usab ang atong mga kaubanan nga mga kasimbahanan diri sa Cebu, mga pastor, Pastor Gani, Pastor Diva, Pastor Joel Tatoy no, sa tanan nga mga pastor diri sa Cebu. Salamat sa Ginoo gayud no sa iya nga paglikon kanunay kanato nga kita gigamit sa Ginoo sab sa paglikon sa mga kanakan sa Ginoo. Ako sab nga gi-greet ato mga kaigsunan diri sa may Saak no. Salamat sa Ginoo sab sa ilang kadasig nga nagapadayon sila sa pangalagad sa Ginoo. Ug salamat sa Ginoo, ang Ginoo gayud dasig ug nagatudlo kanunay pinagi sa iya nga pulong. Ug usab ato sab nga gi-greet ato mga kaigsunan usab sa may Pontay Inganyo no. Doon tay Bible study dito family sa ka-compound no. Salamat sa Ginoo sa ila sab nga kadasig nga nagakadasig sila nagakalipay sa pagtuon no sa pulong sa Ginoo. So salamat kayod sa Ginoo dalaygon gayud ang Dios. Ato sab nga greet ang tanan nga mga kaigsunan nato nagkalain nga dapit nga nagasunod dinhi nga mga programa through Facebook or sa YouTube no. Salamat sa Ginoo sa iyang gihatag nga kadasig kanato. So mga kaigsunan padayon kita dinhi na kita karon sa Mateo 26 ug usbon ako tungod kay ang Mateo 26 taas-taas ni siya nga bersikulo no, adunay 75 ka mga bersikulo kini. So adto lang ka bersikulo ang ako nga pagabasahon ug sa diay no pasalamatan ako dako sa Ginoo, pasalamatan dako ang Ginoo usab sa kang Sister Pia no sa iya sab nga paghagit kanunay no pag support no sa mga buluhaton diri sa Saak no ug diri usab sa Pontay Inganyo. Salamat usab sa iya nga kadasig no ug sa iya usab nga pagdasig
kanako. Okay, so Mateo 26 ako masahon diri mga igsunan ang 1 ug 2 lamang o gato kita sa ato nga pag tuon og sa pagpamalandong nini. Ingon sa pulong sa Ginoo Mateo 26 1 ug 2 sa pagsulti nini mga pulonga siya mingon sa iyang og sa nakatapos na siya sa pagsulti nining mga pulonga siya mingon sa iyang mga tinun-an, kamo nahibalo nga duha ka adlaw sukad karon mao na ang pista sa Pasko ug ang anak sa tawo igatugyan na aron ilansang sa krus. Magaampo sa kita. Gidai ka namo o Dios amahan nga langitnon. Salamat Lord dinhi karon nga takna nga kami o Dios maka paday na usab sa pagtuon Ginoo sa iyang mga pulong. Salamat Lord sa imo Dios nga pag tudlo kanamo sa imo Ginoo nga pulong, pagpahinumdom kanamo Ginoo sa mga butang Ginoo nga importante kayo Dios labi na Ginoo sa mga nahimo ni Ginoong Kristo sa dili pa siya sa kalibutan Ginoo. Salamat Ginoo nga pinaagi nini kami nagalig-on o kami Ginoo tinguha gayud o Dios nga alagaron ikaw Ginoo sa kanunay bisan pa man Ginoo sa mga kalisdanan. Pasilaw kami Ginoo sa mga kalapasan nga nahimo imong tubangan mga kakulangon namo Ginoo. Ug katugoy to Dios nga balang espiritu mao kay magapanguna kanamo, magagiya kanamo Ginoo aron masabtan namo Ginoo ang imong pulong. O kasama karon nga pagpadayon o Dios sa mga itugyan ang tanan uban sa pagpasalamat sa ngalan ni Kristo Jesus ug sa paggiya sa balang nga espiritu. Amen. Ko diri mga kaigsunan makita nato no. Usbon ako dunay 75 ka mga bersikulo ang Mateo paymat sa Ginoo nga pinaagi niini no makita nato mga kaigsunan ang mga nindot no nga mga butang nga magahatag kanato mga kaigsunan sa kalig-on o kalipay sa ato nga pag pangalagad no sa Ginoo kay bisan mga kaigsunan makita nato nga daghan mga kalisdanan abot sa ato nga kinabuhi no apan ang usa ka butang nga ato nga makita mga kaigsunan mao nga ang Ginoo nagalig-on gayud kanato ganingon ni Ginoong Kristo nga diya sa makita nato sa iya nga pulong nga nag-ingon nga kinsa katong magasunod kaniya kinahanglan gayud nga i-deny niya ang kaugalingon magapas-an sa cross o mosunod kang Kristo Jesus. Usab makita nato diya mga kaigsunan sa Hebrehanon no nga tutukan lang gyud nato si Ginoong Kristo sa ato nga mga kinabuhi no kay kung kita tutok lang gyud sa Ginoo no makita gayud ato mga kaigsunan nga ang Ginoo gayud usab mao'y siya ang magahatag og kusog kanato no susama kang Apostol Pablo nga nagaingon siya nga mahimo niya ang tanang butang pinagi kang Kristo nga mao'y nagapalig-on kaniya. Okay? So dire makita itong makaigsunan ingon din ni Jesus Christ sa verse 2 no kamo nahibalo nga sa duha ka adlaw sukad karon mao na ang pista sa Pasko ug ang anak sa tawo igatugyan na aron ilansang sa cross. So before pa lang makaigsunan sa gitawag og mga panghitabo labi na gyud sa betray kang Jesus iya na daang gipahibalo ngadto sa iya nga mga tinun-an nga mabot gayud no ang gitawag og panahon nga siya budhian o siya kaigilansang ngadto sa cross no apan dili makisunan ko lang tawo nato ato ni nga gibahin bahino ang ato nga
gitawag og kini nga mao nga mga kapitulo. Una ang from verse 1 paingon sa verse 5, dayon lukso sa verse 14 paingon sa verse 16 ang gitawag og plano sa pagpatay kang Ginoong Hesukristo, no. Gusab sa verse 6 paingon sa verse 13 ang pag-anoint ni Mary kang Jesus, no. So saka mahalon kayo nga gitawag og pahumot, no. Dayon ang verse 17 paingon sa verse 35 ang gitawag og uh, Last Supper, no, o Lord Supper, no, nga gihimo nila, no, dito sa gitawag og dito sa gitawag og apero, no. Naghimo sila dito og gitawag og Last Supper. Dayon 36 pingon sa 46 mao na ang gitawag og pag-ampo ni Ginoong Kristo. Dayon ang gitawag og pagbudhi ni Judas, dayon ang pag-arrest kang Kristo. So now nato makiksunan kining gitawag og ang plano sa pagpatay daw kang Ginoong Kristo. So adunay plano makisunan di lamang pagdakpon o pagadakpon og pagasakiton si Ginoong Kristo, kundi nga ang gitawag og plano mao gayud ang pagpatay usab kaniya, no. So diri makisunan makita nato dinhi ang gitawag og mga nagaplano sa pagpatay kang Ginoong Kristo. Diri makita nato sa verse 3, no. Unsa kini sila, kinsa dinhi sa mga tawhana. Ingon dinhi sa verse 3, then assembled together the chief priests and the scribes and the elders of the people unto the palace of the high priest who was called Caiaphas. Okay? So kinsa ni sila nga mga tawhana makisunan, makita nato dinhi no, mga labawng pari, mga eskriba o mga elders of the people, diba? So kung lang tao to rin makaigsuunan, no, nga kini nga mga tawhana sa gitawag og mga Hudyo, giila ni sila nga gitawag og mga tao nga batid sa gitawag og balaod, di ba? Batid sa balaod. Muna nga kung ang taon nato dinhi nga sa panahon nga si Ginoong Kristo magaayo sa gitawag og mga masakiton kanunay ang gitawag og mga pari, mga eskriba nga naga usisa, no, nagalantaw, ba, dili nga nagalantaw sila tungod kay namangha sila kang Ginoong Kristo, kundi nga nangita sila og gitawag og mahimo nga sayop, no, ni Ginoong Kristo. Halimbawa makisunan lang taon nato sa panahon nga si Ginoong Kristo magaayo sa gitawag og masakiton, panahon sa gitawag og adlaw ipapahulay, unsa ang ilang ingon, di ba? So ang ilang kanunay nga isulti nga kining gihimo ni Ginoong Kristo, di ba? Supak sa gitawag og balaod sa Dios, balaod ni Moses, di ba? Kaya nga naman lantaw nato tungod kay sila kanunay naga sunod sa gitawag og balaod, di ba? Pero dinhi ko lang tawo to makigsuunan, no, nga bisan kini nga mga tawhana, no, mga pari, mga eskriba, mga elders of the people, di ba? Nga kulang tawo nato giisip sila nga sila ang gitawag og mensahero sa Dios, di ba? Kaya nga naman sila ang nahibalo sa gitawag og balaod. Pero kulang tawo to makigsuunan, di ba? Unsa ang ilang ginabuhat, no? Unsa ang ilang gitawag og plano, no? There's a verse 4, and consulted that they might take Jesus by subtlety and kill him, no? Kining word magsuunan nga subtlety, no, pag subtlety, no, subtlety usa ni siya ka gitawag og paglimbong, di ba? Paglimbong o pagpatay kang
Ginoong Hesukristo, di ba? Pagpatay kang Ginoong Hesukristo. Di ba kulang taon nato mga kaigsuonan nga sa gitawag og balaod ni Moses naa dito ang gitawag og dili mo patay. Pero unsa ang ilang gihimo, di ba? Tungod sa ilang gitawag og kasina o tungod sa ilang gitawag og kalagot no kang Jesus Christ no, nagtinguha sila sa gitawag og pagpatay kang Ginoong Hesukristo. So asa sila nagtigom no dito sa gitawag og palace of the high priest no nga gitawag og Kayapas, di ba? So sa ato karon nga panahon makigsuonan no, daghan usab mga nagaingon nga kumpatid sila sa gitawag og pulong sa Ginoo, di ba? Pero ang ilang tinguha mga kaigsuonan mao ang pagguba sa gitawag og kamatuoran. Muna nga ingon sa pulong sa Ginoo nga ingon ni Apostol Pablo sa kauliang nga mga adlaw na mga tawo nga kanunay nagatuon, di ba? Kanunay nagatuon sa pulong sa Ginoo pero dili sila makakabot ngadto sa kahibalo kay nganuman ang ilang kasing-kasing maoy adunay problema, di ba? Adunay problema. So muna kung lang tawo rin makaigsuonan ingon sa pulong sa Ginoo lang tawo nato no sa ilang nga panag-meeting no, nayusaan nila magsunan ingon nila no dili iatol sa gitawag og Pasko dinhi sa verse 5 apan sila mingon dili lang hinuon pag iatol sa pista kay tingali unyag mahitabo ang kagulyang sa mga tao, di ba? So verse 6 ingon dinhi og sa dito si Jesus no, so mo na siya makisunan ang gitawag og makita nato no nga una nga bahin dahil luksoan nato sa 14 o 16. So ingon diri sa pulong sa Ginoo 14 and 16. Unya usa sa napulog duha nga giganlan si Judas Iscariote miadto sa mga saserdote nga punuan og mingon kanila unsa may inyong ihatag kanako kon itugyan ko siya kaninyo og sila ilang gibayran og salapi nga katloan ka buok. 16 ug sukad niadtong tungura siya nagpangitag higayon sa pagtugyan kaniya, di ba? So na si Judas no nga nagpagamit usab sa gitawag mga nagplano sa pagpatay kang Ginoong Hesukristo, di ba? So mo na magsunan ang gitawag og una nga bahin nga atong makita. Dayon diri magsunan usapod kanindot kay di nga makita to makigsunan nga butang no diri sa verse 6 paingon sa verse 13 og sa dito si Jesus sa Betania sa balay ni Simon nga sanlahon midol kaniya ang usa ka babae nga nagdalag mahal kaayong pahumot nga sinulod sa usa ka botilyang alabastro og ibubo niya kini diha sa iyang ulo samtang naglingkod siya tampong sa kananan. Apan sa pagkakita nini sa mga tinunan sila nangasuko nga na nag-ingon unsa bay kapuslanan sa imong pag-usik-usik kay kini ikabaligya bayaon tag dakong bili og ang halin igahatag ngadto sa mga kabos. Apan sa pagkamatikod ni Hesus nini siya mingon kanila nganong inyo mang samukon kining babae kay may usa ka maayong buhat kining iyang gihimo kanako. Versikulo 11. Kaya mga kabos kanunay ang anak kaninyo apan ako dili kanunay ang anak kaninyo. Sa iyang pagbubo nining pahumot dinhi sa akong lawas gihimo niya kini aron sa pag-andam kanako alang sa lubong. Sa pagkatinuon magaingon ako kaninyo nga bisan diin gani sa tibuok kalibutan igawali kining maayong balita ang gibuhat nining babae Hana pagahisgutan usab ingon nga handumanan alang kaniya. So diri makigsunan no tunay usa ka babae no si Mary niadto no samtang silang Ginoong Hesus niabot dito sa gitawag og Betania sa balay ni Simon nga sanlahon nisulod ang usa ka babae nga adunay dala nga usa ka gitawag og alabastro no nga pahumot og ang iyang gibuhat iya kining gibuak o gidihog ngadto kang Ginoong Hesukristo. Samtang na naglantaw ang iyang mga tinun-an, niabot silang kasing-kasing no ang gitawag og
kasuko sa usa ka babaye og nag-iningon sila nga unsay purpose sa gitawag og pag-usik-usik. So, kulang taon na 'to makigsuonan, murag dunay sila'y puwet, pero kulang taon 'to makigsuonan 'no, nga kini ilang ginahimo tungod kay usa ka butang ilang nakita mao ang gitawag lamang og yutan-on nga mga butang. Wala sila maglantaw kung kinsa ang gibuhatan sa babaye sa ingon, no? Ang gibuhatan sa babaye mao ang gitawag og Kristo ang manluluwas. So dire gipadlong sila ni Ginoong Hesus, no? Ingon ni Ginoong Hesus nga ayaw ninyo og pakganga ang gibuhat sa babaye kay usa ka maayong butang ang iyang gihimo. Kay mga kabos makigsuonan kanunay man na dinhi, di ba? Apan si Ginoong Hesus limitado na lang ang iyang panahon diri sa kalibutan. O ingon ni Ginoong Hesus nga kini gibuhat sa babae alang sa pag-andam kaniya, di ba? Pag-andam kaniya sa iya nga gitawag og pagkamatay, no? Og ang pinakanindot usab nga makita ato makigsuonan kay ingon ni Ginoong Hesus nga kung asa gani ikawali kining gospel o maayong balita makigsuonan, no? Kanunay usab kini pagahisgutan ang gihimo sa babaye ngadto kang Ginoong Hesukristo, di ba? So mga kaigsuonan, usahay pod kulang taon nato magsuonan. Siguro pangutanon pod nato tong kagalingon kung unsa ang ato nga nahimo kang Kristo, di ba? So sama sa babae kulang taon nato ang pahumot mga kaigsuonan mahalon kayo, no? Mahalon kayo ang pahumot nga iya nga gidihog kang Ginoong Hesukristo nga sa paglantaw bisan sa mga tinun-an nga usa ka dako nga pag-usik-usik ang iyang ginahimo. Apan unsa ingon ni Ginoong Hesus, ang iyang gihimo usa ka maayo nga butang, di ba? Usa ka maayo nga butang. So unsa kaha ang ato nga nahimo para kang Kristo makigsuonan nga atong maihalad ngadto kaniya, di ba? So sama sa kababaye, no, na wala niya ginlantaw ang gitawag value sa iya nga gidiyog ang Hesus, di ba? Kay nga naman nagpasulabi ang iyang gitawag og gugma ngadto kang Kristo, di ba? Nagpasulabi ang iyang gugma ngadto kang Kristo Hesus. So diri makisunan, no, kita nato 17 paingon sa verse 35 mao ang gitawag og the last Passover supper and institution of the Lord's Supper, no? So diri nato makita magsunan importante pod kayo nga ato sab nga lantawon kining gitawag og balaang panihapon, di ba? Kay nga naman gisugo ni Ginoong Hesukristo nga kinahanglan gayud nga pagahimuon diya sa iglesia ang gitawag og Lord's Supper. Kay nga naman tungod kay kini mao ang paghinumdom, di ba? Sa iya nga gitawag og kamatayon hangtod sa iya nga pagbalik, no? Paghinumdom ngadto kaniya. Og sa unang adlaw sa pista sa tinapay nga walay ipatutubo si Jesus giadto sa mga tinunan nga nagingon asa man ang gusto mong hikayan namo alang kanimo sa imong pagkaon sa Pasko. Og siya mingon kanila adtuan ninyo ang usa ka tawo sa syudad og ingnan ninyo siya ang magtutudlo nagaingon ang akong panahon naduol na og sa ulogon ko ang Pasko nini sa imong balay uban sa akong mga tinunan. 19 o gibuhat sa mga tinun-an ang gisugo kanila ni Hesus o ilang gihikay ang Pasko. Og sa pagkasahumsum na siya mitambong sa kananan uban sa napulog duha ka mga tinun-an. Og samtang nangaon sila siya miingon kanila sa pagkatinuod magingon ako kaninyo nga usa kaninyo magabudhi kanako. Og sila na nagsuko pag-ayo og misugod sila sa pagtinag sa ingon kaniya ako ba Ginoo? 23 siya mitubag nga nagingon ang nagatuslob sa iyang kamot sa panaksan uban kanako siya mao ang magabudhi kanako. Ang anak sa tawo mopahawa sumala sa nahisulat may tungod kaniya apan alaot kadtong tawana nga mao ang magabudhi sa anak sa tawo maayo pa lang unta hinuon alang niadtong tawhana kon wala siya matawo.
25 og si Judas nga mao ang nagtugyan kaniya mingon, magtutudlo ako ba? Siya mitubag kaniya ang giingon mo mao. Og samtang nangaon sila si Hesus mikuwag tinapay og sa nakapanalangin na siya niini kini ang gipikas-pikas og ngadto sa mga tinun-an gihatag niya nga nagaingon, kumuha og kumaon kamo nini, mao ang akong lawas. Ug gikuha niya ang kopa og sa nakapasalamat na siya kanila gihatag kini niya nga nagaingon, uminom kamo nini kamong tanan kay kini mao ang akong dugo sa pagigsaad nga giula alang sa daghan sa kapasiloan sa mga sala. Ug sultian ko kamo nga ako dili na moinom pag-usab ini gikan sa bunga sa paras hangtod niadtong adlaw nga magainom ako sa bag-o nini uban kaninyo diha sa gingharian sa akong amahan. Og sa nakaawit sila og usa ka awit sila nangadto sa bungtod sa mga olibo. So diri mga kaigsuonan makita nato no ang gitawag og ah, balaan nga gitawag og panihapon no. So ngano nga importante kay mag-igsuonan ang gitawag og balaan nga panihapon tungod kay kini mag-igsuonan mo ni ang magapahinomdom kanato sa dako nga gihimo ni Ginoong Hesukristo. Iyang gihatag ang iyang lawas, giula niya iyang dugo alang sa kapasayloan sa ato nga mga sala no. So muna makisunan ko lang taon nato rin makisunan salamat sa Ginoo no sa dako nga panalangin nga iya nga ginahimo. Kulang taon nato makisunan no di sa pulong sa Ginoo nga ang gitawag og Lord Supper no mao'y gipahinumdom ni Ginoong Hesukristo gani di ba? Kaysa iya nga gitawag og pagpakatao kun dili nga ang iyang gitagang importansya pagpahinumdom kanato mao ang iyang gitawag og kamatayon dito sa cross kay pinagi siyang kamatayon magsuonan kita nangaluwas di ba? So salamat sa Ginoo sa dako kayo nga panalangin nga iya nga gihatag kanato makigsuonan. O ginaot nga kanunay nato ibutang sa itong kasing-kasing hinumduman nato kanunay sa atong makasing-kasing ang dako nga gihimo ni Kristo Jesus sa ato nga mga kinabuhi. Kung giyon sa ni Kristo sa paghatag pagtugyan niya sa iyang gitawag og kaugalingon nga lawas dito sa cross. Kung giyon sa niya sa pag-ula ang iyang dugo aron kita mapasaylo no sa ato nga mga kasalanan. Salamat sa Ginoo no yan ang dako nga panalangin nga iya nga gihatag kanato. Sa 36 makisunan paingon sa 46 mao ni ang gitawag og pag-ampo ni Ginoong Kristo dito sa gitawag og garden no. 36 og miadto si Jesus uban kanila sa usa ka dapit nga ginganlan og Getsemani og siya mingon sa iyang mga tinun-an, paglingkod kamo dinhi samtang adto ako sa unahan sa pag-ampo. Og iyang gidala sila si Pedro og ang uban og ang duha ka anak ni Zebedeo og siya misugod sa pagbati sa kaguol og pag-antos. Unya siya mingon kanila, ang akong kasing-kasing natugob sa kasubo nga ikamatay. Pabilin kamo dinhi og pagtukaw kamo uban kanako. Og sa nakalakaw siya sa unahan og kyutay siya mihapa og nagampo nga nagaingon, amahan ko, kung mahimo man isaylo lang kanako kining kupa ngani dili sumala sa akong pagbuot kun dili sa imo. Og miadto siya sa mga tinun-an og iyang nakita sila nga nagkatulog og siya mingon kang Pedro, dili ba diay kamo makatukaw sulod sa usa ka takna uban kanako? Pagtukaw o pagampo kamo aron dili kamo mahidalinas ngadto sa panulay. Sa pagkatinuod matingwaon ang espiritu apan maluya ang lawas. Og sa ikaduha milakaw siya pag-usab og nagampo nga nagingon, amahan ko, kuno galing dili man mahimo nga ikasaylo kini gawas kon akong imnon nan maoy matuman ang imong kabubuton. Og miadto siya pag-usab sa iyang mga tinun-an ug iyang nakita sila nga nagkatulog kay na nagpirat man pag-ayo ang ilang mga mata. Usa mipahawa siya kanila og milakaw og nagampo sa ikatulo nga nagsulti sa mao gihapong mga pulong. Unya miadto siya sa mga tinun-an og mingon kanila
nakatulog pa ba gihapon kamo o nagapa pa, pamahulay tan-awa ang tagna duol na og ang anak sa tao igatugyan na ngadto sa kamot sa mga makasasala bangon kamo ug manlakaw kita tanawa anian na sa duol ang akong magbudi. So diri makigsunan pa ang gitawag og pagampo no ni Ginoong Kristo no. Usa ka makagool nga kamatuoran mga kaigsunan no nga bisan sa ato karon nga panahon ang importante kayo unta nga butang nga pagahimuon sa mga tao mga Kristohanon nga pagampo mura og nahimo na nga murag ubos gamay o gitawag og importansya di ba halimbawa makisunan lang tawo nato sa mga kasimbahanan no dagko man nga simbahan gagmay man nga simbahan walang tao makisunan no nga sa panahon sa gitawag og prayer meeting di ba gamay lang gayud ang moapil compare nimo sa gitawag og panahon sa pagsimba Domingo di ba so murag makita nato ba nga ingon ni Ginoong Kristo nga ang espiritu matingwaon apan ang gitawag og lawas maluya di ba luya ang gitawag og lawas so kulang tato makaigsunan nga kini nga gitawag og ingon ni Ginoong Kristo nga ang espiritu matingwaon apan ang lawas luya tungod kay kulang tato magsuunan murag mo'y atong isunod ang atong gitawag og lawas inay sa atong gitawag og espiritu no muna nga kulang tato magsuunan nga walay gana sa gitawag og hiniusa nga gitawag og pagampo sa matag Miyerkules o unsa man nga adlaw ang ikasabutan sa iglesia nga magtigom aron sa pagampo di ba gamay ra gid kayo pila ra ka porsyento nga moapil sa gitawag og prayer meeting di ba so diri sa nahitabo sa gitawag og mga apostoles no gihangyo sila ni Jesus Christ ingon ni Jesus Christ dili ba kamo makauban kanako sa pagampo sa pipila lamang ka gitawag og kagudlo di ba so lagi hapon may sunan gidaog sila sa ilang gitawag og mga lawas no sa ilang gitawag og katulogon muna ingon ni Ginoong Kristo pag mata o pag ingon din nga kinahanglan tukaw no magatukaw ug magampo no aron dili mahidalinaas sa gitawag og panulay kay ngano man misulod tungod kay ang atong pagampo mao ni ang atong kusog mao ni ang atong gitawag og gahom sa ato nga pagsunod kang Kristo Jesus di ba mao ni maghatag og kalikon kanato ang pagampo kay ngano man diya sa pagampo magsuunan meaning nga imo nga gikumitar ang imong kaugalingon diha kang Kristo. So sama kang Apostol Pablo diba ingon niya mahimo ko ang tanang butang pinaagi kang Kristo nga mao'y nagapalig-on kanako. So muna misuunan nga importante kayo ang gitawag og prayer no pagampo diha sa Ginoo. Dayon sa mga mosunod nini nga mga bersikulo magsunan mauna ang gitawag og pagbudhi ni Judas og ang pag-aresto kang Ginoong Hesukristo di ba so siguro tungod kay taas-taas man kini magsunan nga pagpamalandong niini so ako siguro ihatag sa sunod nga maga tuon no ang gitawag og diri sa sunod nga mga bersikulo so natataman magsunan sa 46 di ba so ako lang to nga ako hangyoon lang no ang mosunod nini nga magatuon nga atoy padayon kining mao nga kapitulo kay daghan kita og makatunan pa nini nga mao nga bahin pero tungod kay ang atong
ang ato nga time limitado lang pod, no. So diri tataman sa ato nga pagtuon sa pulong sa Ginoo. So salamat kayo sa inyo nga pagpakiguban ug hinaot nga ang atong natun-an magpabilin gayud sa atong mga kasing-kasing ug magpadayon kita nga matinguhaon gayud nga magpadayon sa ato nga pagtuon sa pulong sa Ginoo. Salamat ug dalaygon gayud ang Dios sa walay katapusan. Ang himaya iya lang gyud sa atong buhi nga Dios. Salamat mga kaigsuonan.